matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod. ug adunay mga panghitabo din sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo makapaikag sa katawhan. Nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock breakfast news. Igala kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pi tres 3 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa Hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa ang tudling sa mga balita pagtrabaho sa Palau Market ipadayon kontrata nini sa LGO o kontraktor na pirmahana City Hospital ayuhon ang sewage system tukoron og uh, kontukoran og sewage treatment plant Plastic crates sa inoculation boxes, laminated trapal, iapod-apod sa mga mag-uuma. Sa kauluhan, Philippine Ports Authority, gibantayan ang mga pantalan dungan sa sunod-sunod nga kansilasyon sa biyahe sa mga barko. Marcos Admin, gisiguro ang commitment aron ma mamintinar ang kalinaw sa nasod nga Pilipinon. Fibox, gipasidaan ang posibilidad nga pag-apaw sa lahar sa Bulkang Mayon tungod sa walay hunong nga mga pag-ulan. Lima ka mga insidente girespondihan sa Philippine Coast Guard sa Navotas City. Sa gawa sa nasod, pagpakailap sa monkeypox o pagpabalik sa kaso sa COVID-19, gikatahong dili ang ngayang kabalakan. Balita sa kinabuhin Kristohanon, Australia giplanuhan, galimitahan ang pagpasulod sa mga foreign students sa tuig 2025. Ini ang ulohang tudling sa itong mga balita nga dalit karato na ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong nga detalye na pirmahan na ni Mayor Freddy Sao ug Engineer Maximilian Quintos ang supplier o representante sa Stone Ridge Corporation ang kontrata aron sa pagtiwas sa Palau Market. Adunay walo ka bulan ang kontraktor nga sa pagtrabaho sa maong merkado aron tiwason ang kulang o osbon ang mga parte nga adunay depekto. Mahinom duman nga adunay mga nakita nga ang project implementing unit kaniyato nga kakulangon og wala, wala na sunod nga specification sa proyekto. Sumala pa ni City Administrator Darwin Manubag, miagi una kini sa comprehensive review sa Commission on Audit bosa midagan o pila ka bulan ang pagpadayon sa nasoing proyekto. Lakip sa gi-examine ang legal, operational og financial nga aspito sa pagpatuman sa proyekto. Tinguha nini nga wala wala naay mamahimong baba tabag o kalangay aron na pagtuman sa ana sa plano. Dogang panimanubag nga uh, og kasaligan ang Metro Stone Ridge Corporation. Ang Stone Ridge ang uh, kontraktor sa mga istruktura sa Masa Robinsons Iligan, Valencia o uh, SM Sambuanga, ingon man sa KCC Mall sa Sambuanga o General Santos City. que piermahani elegan miyor frederic sao og nemesis aldroslavinia ang representante sa Dutch Lab Construction ang kontrata alang sa pagtukod og sewage sa treatment plant o pag ayo sa sewage system sa Don Gregorio Tilios Memorial Hospital mukabat sa 36 ,474 ,962 pesos o 67 centavos ang pundo sa maong proyekto sumala pa ni City Administrator Manubag dugang kini nga kabag-uhan sa City Hospital gawas sa mga bag-ong mga equipment pag computerized sa transaksyon, paspas -pas nga pag sa mga tambal o pagdugang ang mga nurse o mga doktor. Get turnover sa lokal nga kagamhanan sa Iligan pinagi sa City Agriculturist Office ang 276 ka mga plastic crates o inoculation boxes nga gamiton alang sa urban o pre-urban agriculture program sa barangay. Sa inoculation boxes, i-ferment e ang mga kakao. Parte kini sa kakao project sa kau aduna usab si Tisintos ka mga laminated trapal nga gamiton isip bularanan sa abot nga mais sa mga mag-uuma magamit usab kini isip putos o tabon sa balay o mga gamit iatop o uban pa kung aduna ay maabot ng mga kalamidad o kusog na ulan. Ang mga nasangpit ng mga kagamitan ipangapodapod nga ito sa mga mag uuma sa 44 kabaragay nga nagkinahanglan ni O karon sa balita sa kauluhan gibantayan sa Philippine Ports Authority ang mga puerto ug pantalan loyo sa kansilasyon sa biyahe sa mga barko tungod sa epekto sa bagyong Inting sumala pa sa Philippine Ports Authority regular nga gapahigayon og monitoring og paglibot sa mga pantalan ang mga personnel niini kauban ang mga sakop sa Philippine Coast Guard kagahapon adlawa nahatod usab ang ahinsa o mga pagkaon sa mga nestranded ng mga biyahidor gikan sa nakalainlaing mga puerto o pantalan. Sa kasamtangan, daghang mga biyahidor ang nestranded sa mga pantalan tungod sa pagkansilar sa biyahe sa mga barko dala sa dotang dagan sa panahon. Lakip na ang Port of Bulan sa Sorsogon, Matnog, Port sa Duran, Tobico, Masbate o Virac. Kansilado sab ang biyahe sa mga barko nga paingon sa probinsya sa Albay, Camarinesor, Sorsogon o mga isla sa Burias o Tikau. Gisiguro sab sa Philippine Ports Authority ang padayon ining uh, pagtutok sa kahimtang sa mga pantalan samtang nagpadayon ang uh, paglatas sa naasoing bagyo. Gaya panguluhan ni eh, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang uh, pagsulog sa ika-28 ang anibersaryo sa 1996 sa Final Peace Agreement kauban ang Moro National Liberation Front o MNLF nga gipahigayon sa Malacanang. Gaya pamulong sa Presidente nga dili mahimong sayon ang pagpaningkamot aron makabot ang kalinaw nga sumala pa niya ay produkto sa daghang panang Sultihanae, hangtod nga maangkon ang uh, nga, gipangandoy nga peace agreement 28 katuig na ang nakalabay Yata ganong katinawan sa presidente nga desidido ang kagamhanan nga magpabilin ang kalinaw sa pamaagis pagbaton o internal resolusyon sa bisan unsa mga internal armed conflict nga posible nga mubangon. dogang pa sa presidente nga ilalom sa bagong Pilipinas, wala ni isa ang makalimtan. Gipatuman usab sa gobyerno ang transformation program aron mabantayan ang socio ekonomikanho ho nga kondisyon sa mga MNLF combatants hasta na ang ilang mga pamilya ug komunidad. Gawagan usab ni Presidente Marcos ang lain-laing sektor nga padayong makigtamayayong sa mga stakeholder sa rehiyon paingon sa usaka accountable, transparent o nakasentro ang kagamanan sa Bangsa Moro. Gipasidaan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Fibox ang posibilidad sa pag-aga sa lahar gikan sa mayon volcano tungod sa halapad nga pag-ulan dala sa bagyong inting. Sumala pa sa mamahimong anuron sa halapad nga pag-ulan ang mga lahar o volcanic uh, sediments o uh, muagos sa mga channel sa Dalisdis sa bulkan Mayon. Mahimo usab nga magresulta kini og lapokon nga aga sa tubig sa mga sapa og mamahimong hulga sa mga duol nga komunidad. Lakip sa mga posible piktuhan ini, mao ang miisi binaan anuling kirangay maninila masarawag ma bukada nasisi mabinit matanog bunga Buyoan, Bunsod og Bulawan Sanil sa Albay. Sumala pa sa Feebox, mamahimong mapiktuhan ini ang mga komunidad nga sa middle o lower slope sa Mayon Volcano. Gumikan ni ini gi awhagan sa ahinsya ang mga residente o mga lokal nga kagamhanan nga sa lugar nga magpaniid og bantayan ang hulga nga dala nini. Lakip ang uh, daghang probinsya sa Bicol Region ang nagpadayon nga makasinati o makusog nga pagulan dala sa bagyong inting. Neresponde ang Philippine Coast Guard sa lima ka mga insidente na hitabo sa pagkusukoso sa bagyong inting o Gabagat, kagapong Lama. Una nini ni ang pagkabanga sa LCT GT Express o MV. Kamilya nga nagresulta sa sunog Narescue sab usab ang 18 ka mga tripulante sa mga sakyanang pangdagat o ilang gidali pagdala sa tambalanan aron sa proper check-up. Ikaduha ang gianod nga alon kung ang gianod sa alon nga bard sa tamban nga kadugayan naka nadala kini sa nabuta sa Fishport complex ikatulo ikaapat mao ang duha ka bards nga mibangga sa seawall tungod sa lihok sa tubig o ginungdan sa kusog nga hangin ikalima mao ang MTKR ABC Maricel 6 nga nasangad sa mabaw nga bahin sa dagat sa nasangpit nga siyudad O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpahayag ang World Health Organization. Nga to sa mga katawahan nga dili ang ngayang kabalakan ang pagka, pagkailap sa monkeypox o sa pagsaka ubalik sa kaso sa COVID-19. Sumala pa sa WHO, andam na ang mga ahinsa sa panglawas sa mga kanasuran aron ma muatubang sa naso mga problema sama sa mga sakit. Gikataho nga ang kaso sa monkeypox nagkadaghan sa mga naso nasud nga Afrikan Hon o nasud nga Pilipinon. Samtang taas ang kaso sa COVID-19 ngato sa mga nasud Europeo. Bisan pa man nga kulba o grisgo, walay kun, dala sa naso yung mga balatian. Pakusgan paghihapon sa WHO ang kampanya ni sa pagpamakuna. <laughs> Gay anunsyo sa Australian government nga limitahan ni ini ang pagpasulod sa mga international students nga to sa uh, 270,000 alang sa tuig 2025. Sumala pa sa Education Ministry nga sa pagpabalik sa physical contact sa mga tulungan na tao ni ini nga padayong pagsaka sa kadaghanon sa foreign students. Apan na uh, nakita sa gobyerno nga adunay pagsaka sa presyo sa home rental hinungdan aron limitahan sa limitahan ang pagpasulod sa mga foreign student tungod nini maka dala kini maka kini ang nasoing sugyot og negatibong epekto ngadto sa job security sa naasoing nasod Oh karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, karong ala stress kung kaganihan ala stress ang takna sa buntag, base sa gipagawas nga available data sa ang sintro sa tropical storm nga inting, kini sa vicinity sa Batak City, Ilocos Norte, nga nagdala kini og ikusgon hangin nga 75 km mataguras adunay pagkusukuso niini ini nga 125 kilometros mataguras nagirog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 25 km mataguras apan padayon makaapekto ang hangin habagat sa Southern Luzon o sa Kabisayan, ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Baboyan Islands o ubang bahin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, ang makatagamta mong madagumon ng kalangitan inubanan sa mga pag-ulan epekto sa Bagyong Inting, ang Zambales Bataan, Palawan, Occidental Mindoro, Metro Manila, Calabarzon o ubang bahin sa Central Luzon o ang ubang bahin sa Mimaropa, Bicol Region o Western Visayas, ang makasinati mong madagumon ng kalangitan inubanan Patak -patak sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hangin habagat samtang ang Mindanao ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makasinati gihapon sa madagomon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm so sa temperatura dinis sa dakbayan si Liga nang kabugnaon na nasa 24 ug ang niton. Musaka sa 25 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:44 ug mosaop unya sa alas 6.00 sa sayong takna sa kagabhiyon. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa lasyate nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved not simply dictated Kingdom's Version sa Angkor Broadcasting Corporation. -an sa sa tigsuat sa atong balitang ug o sa kinabuhin kristohanon pidjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato ay station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, nonay magpasalamat o maingon. Mayong buntag iligan. inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga sa samang takna og sa samang istasyon. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw og mayang buntag.